Hello mga kasyay, maligo tag sayo kay moadto tag merkado. Maong bango na diha kay uban nito. Bag-o ta mo lakaw mga kasyay, importante nga fresh gihapon ang atong dagway. So mga kasyay, gamayng sunscreen lang, sunblock, pites na, pwede na mo lakaw. Nisa kay mi og yellow fast crab mga kasyay dinhi sa Olango Island paingon sa Angasil Port. Unya naabot na mi dinhi sa Angasil. Manakay pa mi mga kasyay og sikad. Unya ni hapit pod mi diri'a sa Jollibee kay anhi mi magbuwag-buwag sa akong igsuon ug sa akong sister-in-law kay mobalik na sila og muuli dito sa Bohol. Pagkahuman sa among lunch mga kasyay, nindiritso nami uni sakay mi og modern jeep paingon na dito sa merkado. Magian di ang Super Metro Gaisano kung moadto ka sa merkado upon. Mga kasyay ning hapit din mi og mga utanon kay aron sad sa among panihapon naa nami lutoon dayon. Sasab among gianhi, ang purpose jud namo dinhi is mangumpra sa La Nueva. Kay sa La Nueva dinhi kasagaran ang mga negosyante, mga tindahan nga gamay mangumpra dinhi sa La Nueva kay mas makasave sila ug barato pa sila. Ikay, mga kasyay, ako lang pahibawon kamo nga kung mangumpra mo, dapat di mga kasyay, tan-awon ninyo ang produkto nga inyong gipalit kay naay uban nga buslot, nga hupas, maong kung mo purchase mo sa products, dapat tan-awon ninyo ang expiration date o ang ilang plastic sa produkto kung nga buslot ba o wala. Para sa atong negosyo, dili ta maarkansi. Dinhi tanan mga kasyay ang among nakumpra dinhi sa La Nueva. Unya pagkahuman namo dinha sa upon, ni uli nami dinhi sa isla. Og daghang salamat mga kasyay sa patuloy gihapon sa pagsuporta.